Ayusa, nakasuway na ba magluto og sama ani? Palingkuron na ang manok sa asin. Grabe pagkaayusa. Maluto na sad sa mga mangutana parat ba or dili moto ka sa dili portihin ang pagkasaktuha di matabas-tabas buwa na sang baba sa mga singgaong purmag mga lunos wa na daghang pasundayag. O din pod, magsugod na ta. Kay porte ng guslaa, sakto sad mintras maayo pang dagan ang panahon. Magluto na sa daglaing pamaagi. Nagpalit na dagtibok o sa kabuk manok. Pagkahuman ato ning paslakan og tangad ang ilawom. Butangan sa tanay dig abu-abo ang ilawom para ayos kayo ba. Aw mag-eksperimento na punta. Aw kani mo lutuan sa tuwang manok. Ato nang butangan og asin ang kaldero. Sakto-saktohon na po na nimo ang asin para kapatungan ra sa manok. Pagkahuman ibutang na dayon na imuhang manok. Hapon ra punta na siya sa asin. O ingon na naon ra na siya. Hinay. Takuban na tanay kahuman para maghaling na ta. Wa na daghang pasundayag ato na dayon ning itak-ang. Nindot sa ni pagkaluto kay di gyud ka makahibaw og unsay gama ikaluto. Duha ra paingnan ani, maparat og mahilaw. Pero di sad mahitabong gurong mahilaw. Kay naamay kayo sa pipila ka minuto ato ang ukban, ato ang lantawon. Ayos, di gyud mahitabong mapaig sa dato ang giluto. Kay naay asin, ang asin ra sa ilawom iyang masunog og dira milabay na sad ang pila ka minuto ato ang giukban og balik. Buuloy. Di matabas-tabas. Grabe ra pagkadali ang mihumok. Nagbaron-brown na. Tanaw nimo siya mura siyang hilaw pero porteng pagkaayusa. Luto na. Wa na daghang pasundayag ato ning haonon. Porte ng pagkadalian na luto. Mabuot mangud siya pag-ayo sa kainit. Paksit burot na sa pabawnan sa mga singgawong ani. Matik ato na ning hukaron atong bahong nga mais. Kani mo saktong ipares. Kay bugnaw. Dira. Ato na ning hukaron. Unsay gamaan ning pagkaluto Mas ubos sa sabaw. Dara, the moment of truth. Ano ni? Taksyo. Niga pilit Hindi na larot guys. Gilansangan Yung sa kapatid Hindi na larot guys. Di naman larot, di naman larot unsam ni. Luto na makatay tang. Okay mo din. Luto wa. Pero nipilit lagi sa asin. Ibigas lang. Pa. Luto Luto mo, pilit lang. Kumutoy gana. Di mo humutangad man. Luto Di. Perfect. Lukata. Wow. Nabili ng unod. Nito rin na. Wow. Wow. Naupong man ako. Ayun bayad. Kusong unod Ang asin, sige na ka. Narikot-kotonos kaldero. Kuha na humula. Grabe naman din pagkasaktuha pagkaluto Parisa na isa tong sausawan. Pusa kag silinga demonyo. Kini, grabe gyud pagkaayo sa tinukbanay ani ron. Unsa patong hiwat, wa na daghang pasundayag, tukbon sa tanay, grabe nang pagkagusla habhab. Mga singgaw. Lugba. Yabi mga babaw tiradang pulong. Ay, nakulbot ra ka na. Wow. Wow, sa ko na repair. Wow. Sige sagot. Salgo. Tingnan nyo. Mabusog sinog ba? Kamero, ito yung kanon. Lagi mag-aaba na nun. Wow. Pinaupong manok. Kaya nyo mga singgaw. Na ito nga babaho gapon Experiment mo na Ako na sent. Paano ka ng tuloy. Tabagha ka nagdugo-dugo. Eat good, but bad. Ikan kuan mga kapag kang oras untuk til karon lawas na. Wow. Babaho gapon na. Ulo. Yakin mo. Wow. Speak kay panit mga singgaw. Ayan nga. So, ini. Hindi mo tudloan na ito. Kain. Ngaw na napag-asal, kaliro lang. Malarot Minuro nga, manok. Maluto ang sa init. Produce na siya ng sabaw niya. Inunan ba? Gasto ba? Tangal lang. May.
Walang katulad. Oh? Di ba? Trabaho ng mga ganyan. Wow! Tuloy sa bunod mo. Wow! Ilog na. Ano mo hinggaw? Hindi ka mabili dito. Mukha eh. Malaro, malaro ko. Ito. Ah, wow! Ah. May lambos na nilagay dito. Kaya makikano daw. Uwi sa pulo. Layat man. Mga higaw. Kaya yung mga higaw. Walang Ano palpak. kayo? Hindi siya maparat. Hindi siya maparat dahil singkaw. Kami na itong maparat. Balik man Ang panit, mara pa siya inasal. Mas kayo? Oh? Mag inasal baboy. Stellar ba? Yan, juice. Medyo